karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Ako na nang ablihan karon dayon. Unsa jud kay suda na, no? Ikay ablibi, tanawa. Ha? Gusto ka nga. Ako ang una makita? Oh, Eric. Please, ablihin ang malata. Oh, okay. Oh, Ila. Tanawa ko noon si sud sa balita, Ila. Oh, Eric. Mga gamit ka na sa babae. Mga mahalong gamit sa babae. Talagsaon kining maong maleta. Wa gyud masudli og tubig ang sud sa bag. Tungod kay mahalon sa kining maong maleta. Eric, tanawa. Ni ay jewelry box. Ayaw na. Kuhaon ako akong cellphone. Joel, mingaw pa man sa kwarto ni amahan. Oh, ipahuway pa siya. Pasalipod, Joel. Ikaw si Madam Lily sa kwarto ni amahan. Pasalipod. Bantay og may tigong. Kung doon na gusto diya sa iyang mga sumusunod, pahibaw arayon ko, ha? Yes, madam. Joel, ang ato orang lihok ang gibantayan ni Madam. Di na siya gusto nga magpadukol ni amahan. Abi nimo, klaro kaayo nga nangigi nato si Madam. Si Ila ug si Eric unta ang angay niyang pangigihan. Ipaborito na silang amahan. Unsa gyud kay sud sa malita, no? Naa pa ba ka kini sa kwarto ni amahan? Posibleng nga naana sa kwarto ni Ila ang malita. Kanindot ining maong jewelry box. Sige na. Sugdi ng pag-vlog. Okay. Hello guys! Welcome to my vlog! May maleta ko na ablihan guys. Tanawa ninyo. Mahalon kaayo ni nga maleta guys. Og may jewelry box sa ibabaw sa mga sapot. Ako'y gunit sa cellphone, be. Ablihin na ng jewelry box. Okay. Kana. Sige. Irgamay. Para nindot ang imong anggol. Okay. Kay gwapa kay kaanang ang posisyon. Thank you. Guys, ni Ana, ablihan na nako ang jewelry box gikan sa maleta nga nakuha na mo sa lake. Janjaran! Oops! Ni Ana, naabli na guys! Oh, wow! Mga alahas gid ang sud! Oh, lain sa kayog dili jewelries ang sud sa jewelry box, no? Pero wow, gid kaayo! Isulog ng kwintas, Ila. Kanang may bitay nga red nga ba to? Kini? Wapagyud mo gawa sa iyang room si Ella. Excited tingali siyang malita da. Makalagot. Nganong siya mangyud ang nakaabli sa malita? Anong wa man sa tamakauno na sa gisulti ni Ila, no? Mangutana na ron detas kombinasyon sa kandado sa malita. Marunong kay Bayana. Maro. Pero, wa ka tadramaha lang ni amahan og ila. Ha? Kung siya drama? Drama, good. O kakibawag drama. Basin ba kung nagsabot na silang daan, ug maon ang itubag ni ila kang amahan. Oh, mugawa sa magiging tinuod ba? Way aso nga makumkum. Bitaw. Tanawan niya. Oh, kabati ka aron. Ipagsama. Katawa ron nila. Gikan sod sa iyang kwarto. Katawa pa. Ano ka ha? Angayan ba ko? Angayan ko? Angayan? May kauban si Ila sa sod sa iyang kwarto. Sige. Pwede pa, Eric. Wow!
Si Eric ang kauban niya sa suit ang kwarto. Kung sa inyo gibuhat din eh! Ha? Unsa man na... Oh! Unsa man na imong gisulob, Ella? Oh. Din magkaano mga alahas? Gikan na sa jewelry box nga gikan sa maleta. Oh, Mga alahas ka na. mao na suit sa malita? Daoy di ko palabutan eh. Kanindot ang mga sininaa sa do. Dali, Wilma. Pagpili og sinina nga maarang nimo. Ah, tinood ka. Papilion ko nimo, Ella. Wala di. Giswerte ko karon. Dili maayo nga ako ning solohon. Ako ning share nimo. Wow! Ay, kini jacket. Ganahan ko ini. Ila. Kadit lang. Tanawa ng jewelry box. Ang singsing nga gipapangita ni amahan nato. Tanawa. Sunda si Joel ila. Pangitaha diya sa suot sa jewelry box ang singsing. Oo, sige. Hello, guys. May bisita ko sa kong kwarto. Ayaw ko giapila na imong vlog, day. Kay wa pa ko'y make-up. Makalagot sad kay ka, uy. Ayaw na gud paglagot na ko, Wilma. Magsabot na lang gud ta. Dili na to hatagag problema sa amahan. Ay nung paglalis. O kaya na ng jewelry box. Dali. Wa man din ang singsing atong gipangita. Ako na lang usa ka singsing, B. Ayaw panghilabot ana Wilma. Kasi ila na ang tag-iya ining maong maleta ug sa tanang sud ini. Ay nagtudloyo sa pagdinaw si Ila Eric. So ba? Igol ako nagsulti. Paghuwat ko hatagan ka ni ila. Okay ra, Eric, uy. Amo lang ning tungaon ni Wilma ang mga alahas. Ay, kini nga ako. Singsing nga dakog bato. Pitoy. Mura man og nagkahanap ng atong pagdawat sa katigayunan ni amahan. Ining kalakiya. Ay, hanap mo lang. Si Ella ra gyud ang nalingaw ining dagana. Kinaamang gid ang malita. Pero kinsan gikang tag-iya sa mga malita no? Aw, si amahan ang tag-iya ini. Kay siya gyud ang nahibaw sa combination number. Pero mga gamit man na sa babae. Di gyud kang amahan ang suod sa malita. Babae ang tag-iya ini. Di ba? Mura no. Unsa lang na si mo kamotor ma? Wa ka kakitain ni Dam. Singsing ni Dam. Singsing nga brilyante. Siga ka isa. Diin mo na ni mo gikan. Imo na gikawat. Wow, excuse me, madam. Bisag ingon lang ko ini, no? Pero dili ko kawatan, di ko mangawat. Mangayo noon ko. Og, maay na mahibawsad ka, nga si Ella ang naghatag na ko ini, Dam. Wa kay angay nga musul ba na. Uy! Okay, sama di ang ayan, madam. Ikaw nga, tiguang naman ka. Gusto na. Ay, nagpasukas madami na unsa maka. Maor ba ni magluto sa tong pagkaon? Nganom day. Nganom mo day, kung ako siya pasukon. Katabang lang siya din, hino. Besag mayordoma siya, pero katabang pagyapon siya. Ay. Kuyaw kung maglagot na nimo. Butangan niya nagmungit ang imong pagkaon. Bantay ka. Unsa? Ew, kalodi mo, oy. Ila? Naon sa man ka? Natutok naman ka ng malita, good. Eric, pambabay ang tanang gamit ining sod sa maleta. Unya, pulos ka ni mahalon. Ang pangutana ko nganong kilabay man dito sa lake. Gimong labayanan og mga mahalong butang ang lake. Doon ay kinibuti pasabot. Husto. Hello guys! Welcome to my vlog again! Karong adlaw ang akong buhaton. Mao ang pagtagsa-tagsa og kuha ini mga sapot nga niya sa mahalong maleta. Sa inyong nakita, nakuha na nako ang jewelry box ug daghanig sud nga mga tinuod nga alahas. Ang usa gani kay singsing gyud nga brilyante. Na, tuan na ni Wilma. Karong adlaw, tagsa-tagsaon ako kuha ang mga butang sa maleta. Basin pati ay kun, ang singsing nga among gipangita, naara gyud din hisod sa maleta. Ila, mayo tingali nga, mamahaw una ta. Kaon nagmaayo, Ila.
Oh. Ila, gituto ka na mo na nimo ang pagkaon sa plato. Naguna-una lang ko sa maleta, Eric. Kaon una. Ayaw nagpada sa bisan unsa nga kahinam diha. Pero, unsa ka kung tinuod ang gisulti ni Joel, no? Nga drama lang ning tanan. Ha? O nga, giduwaan lang ta ni amahan. Ila, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!